Congratulations sa mga palarang mananaog sa tagsa kagatos kalibo ka pesos matag usa alang sa Week 2 o Week 3 sa Kapuso Bigay Premyo Panalo Season 4. Ang Week 2 winners mao sila si Beverly Hemar, Alicia Gorgod ug Jasmine Nicole Martin. Samtang ang Week 3 winners mao sila si Lauro Galapin, Alfredo Bulahan ug Princess Dayanara Flores. Mga kapuso, mukapin sa 8 ka milyon nga balor sa mga papremyo ang ipanghatag sa palarang daily, weekly o grand winners. Duna pa mo'y higayon nga makadaog sa mga musunod nga semana sa cash prizes ug house and lot sa grand draw. Maong padayon lang sa paghug sa inyong mga entries hangtod sa Setyembre 23, 2022. Amula pa hinumdom, magmatngon sa fake news, fake Facebook accounts ug scam texts mga kapuso. Ang notification sa BPP4 winners ipaagi sa official call o text message gikan sa GMA. Maong bisitaha ug sunda ang GMA promos sa Facebook ug TikTok pages alang sa official announcements ug mga detalye.